afternoon. Murag dili halata nga nagbilar gabi. Kadi katulog gabi. Nagtuon ko iyat kay di pwede nga mo laban ta nga watay bala. Mao gyud ang ginayong suwa, ayaw gyud laban. Ayaw gyud laban. Og wa kay dalang bala og dili ka prepared. Mo same nagyapon sa tong eskwela. Ayaw atong eskwelahan nga dili ka ready. Balag na kay attendance og dili ka ready sa participation. Ayaw na lang sulod. What's the point? Na, diba? Guilty. Ano do? Na, mga nanarang ga-cramps. Street walk. Bakit nang isa, uy? Bro, chill. Okay, that's the purpose, bro. Para makuan. Just chill. Bro, normal. Uy, salag. Okay. What's going on here? Unsa kay nasente ka? Na wa ko'y trust nimo. Wa ko'y trust nimo, so you're bang bang. Kapag naglaka-laka? Ano Yung buhok. Talaga yung buhok. puti naman gyud tanan. Talaga yung buhok. Pagkaman nga ako, gamay lang na ba? Gaganda nga, beto mong gikaon. Ayun, darami. Hinay-hinay ka lang. Hinay-hinay. Yan na. Pagbalik na naman sa patay. Brum! Brum! Bakit yung padagan? Yo, wait a minute. Ang mahay, sige, di sakay. Tapos kagaya ka itong nag-crossing mo sa 7-Eleven. Sige siya, ana. Imbes na ay mo sakay, na ay mo, maagi nga truck. Sige siya, forward, hinay truck. Yo. I told ya. Anak ko nga, awa. Gawin kini si KG, balik ka ni Ron. Si Allen nag-drive. Ha. Murag siya si Kitty's food. Marcus. Look. Again. Ay, danak. Ay! Hindi mo ba dyan? Hindi mo na. Mga tulog na kita, children. At you're supposed to tulog Okay. kung madidan. Kumain ko eh. Ako na ko phone. Wala diri. Koy, pogi. Ako na kong phone. Pogi. Ay, Diyos ko na mga Pogi ba, pogi? Ano ba, pogi? Hawad dira. Ay, Diyos ko. Ano ko yun? Ay, naku ikaw. Just wait. Wait, Sak. You better wait. Agay, Can you kita ko help kamot me ko with this? Can you help me? Ano man? Naman, dari sa sulod o, dara o. Mga children, mga tulog na kita. Okay, whatever you. Ano ako phone eh? Kamay. Ha? This phone ako. Thank you. It's not much better. Uy.
Sleep na mga children. Di ba manakikal? Mga children of God. Picture children me. of God. Picture me now. Sige. Can I see? Okay.